Sa inyong diha tanan. Mayong pag ingat-ingat sa inyong mga kabukugan, kaunuran ug uban pa, no? Pag luto-luto diha pan kay hikay, kay buntag sayo dapat andamon na nato ang andamon, ha? Muna importante sa malaga ay tayo magpalagsik sinta ato sa tong produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement, ha? Tod mga kabisyo, my loves, kini atong tulumanong geto kanato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic, adunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric o luyan dilaw. Tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya o virus kadili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. Padayon ta og duyog sa pagpamina, especially karon sa iyong kabuntagon, manukad sa ato ang alingasa og pag-aliwaros. Dahil po usab, kumusta ning uban kanato diha karon nga nagpanikay-sikay na? Oo. Labaw na kato mga dunay mga lakaw karon, no, sa mga trabaho or outing baka na unsay buhaton sa adlaw nga Sabado today, Pizza 20 day, no? Among kalimot nga na Mayo 2023. Ala sige, good morning, especially sa gihapon. Diha dapita sa 102.3 FM Bohol. Good morning diha sa inyong tanan, and also Line FM Barubo 106.9. Thank you so much, mayong paglanog-lanog diha sa inyong tanan. Kumusta ta ninyo diha mga kabisyo, my love, so sweet. Duyog ta sa pagpaminaw kanato, pero usama na ta mo proceed diri sa ato ang drama special kanato karon sa iyong kabuntagon. Aniya sa munang resulta sa ato ang loto kagahapon 645 Mega Lotto and 658 Ultra Lotto result combination. Rita sa 658 nato kabisyo, my loves, adunay kombinasyon nga 46, 28, 3, 43, 2 og 50. Osmon ko 46, 28, 3 43, 2 50. Naon sa naman ta 3 Wala time sa tanim mo, eh. adunay premyo mga kabisyo hinigugma, no, nga 144 or 41,414,346 mo na siya ang katidad sa mismong premyo sa 658 Ultra Lotto. Aniabot sa 645 Mega Lotto, nga dunay combination nga 29, 10, 6, 4, 36 og 42. Usbon ko, ha, 29, Gs, 6, 4, 36 og 42. Adunay 12,861,234 ang premyo sa 645 Mega Lotto. Para sa tuwang swerte 3, pudusab kagahapon, ani ang resulta. Alas 2 sa hapon, 676. Alas 5, 243. Sa alas 9 kagabi, 628. 628. Okay? Muna siyang resulta sa tuwang Sorters Lotto kagabi o kagahapon. Para sa 2-digit, sa alas 2 sa hapon, 10 og 09. 10 and 09, no? Alas 5 sa hapon, 19 and 18. Alas 9 kagabi, 16 and 10. 16 and 10. Para sa 4th digit, alas 9 kagabi, 0438. 0438. Muna siya ang katibok ang resulta sa ito ang Lotto kagahapon, mga kabisyo, my love, so sweet. Ala sige, padayon ta sa ito ang panaguban. Okay, padayon sa pagladog-lanog. O tuod,
May morning di ay pudusab labaw na ning mga kabisyo hinigugma nato diha dapita nga nabot sa pagsibya sa may dakbayan sa Sugbo. Niya sa munay balita di ay kanato no. Langyaw na depressed lulubaba, nagjogging nga naghubo. Agoy, yan sa manya, basin heartbroken siguro to niya. American national giingong na depressed, nagjogging nga hubo sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Niadtong Huwebes sa gabi, Mayo 18, apan na-rescue sa kapulisan sa Cebu City. Matod pa, ano? Aniya pong dugang detalye niya, na. Ang iyang higala nga si Yurli Chini sa Facebook post ni Hilagway sa 54 anyos nga langyaw nga buutan apan depressed kayo busawa sa kaugalingon. Ay nga na din na ma-depress to lubaba, no? Maghubo na dayon. Nga niya, siguro po ang ilaha po dyan. Kay lahi ramang good kini ma-depress. Mawala ka sa imong self ba, no? Masawin mo ang ka. Ang ngalan sa langyaw, gipugngan ning mantalaan. Matod sa igala nga pipila na ka mga simana nga wa sa maayong pangunauna ang langyaw. Gipugngan sa muna. So, wa gipailhan. Pasado alas 7, Huwebes sa gabi, dihang nakita ng langyaw nga nagdagan sa RR London Street, Barangay San Antonio nga nagjogging paingon sa Dan Colon. Giswayan siya sa pagpahunong aron pangutan-on unta sa iyang problema apan wa naminaw nagpadayon sa pagdagan nga naghubo. Abot paginsawang Calero Police Station o dito na gihold sa mga pulis. Ang mismong nagjogging nga naghubo kay tungod depressed siya lulubaba basit it hurts or di baka wa na kwarta hurot na hubas ng bulsa. O niya magbilin lagi siya o pangkuan lagi. Kini po mga foreigner pag makaadhin diri sa Pilipinas ug bisang asa mga nasod nga manglaag sila hurot-hurot mangunyang ilagot. Kay paminaw nila yaman-yaman kay sila baka ilang kwarta dako kayog value diri sa tuwang nasod. Bidya kay ni sila pag uli. O di ba ka? Kato siguro sila paradise silang pag-anyo diri ba niya hotdo nilang kwarta nila. Makauli na sa gihapon. Doy kay mo pag wa mahotdan gyud sila og kwarta diri kaya mahimo gyud sila pulubi. May tag sa pare sa laing nasod sa Middle East no kay paganig kuan ka illegal alien ka diri sa tuwang nasod pwede ka i-deport. Pero diri pag may illegal alien ka din pasagdan na taon ka bahala ka diyan sa kinabuhi nimo. Lisod ba kay mangitag trabaho diri sa tuwang nasod para sa mga foreigner, no? So, mauna siya ang kahimtang. Diri po ta dapita sa Tondakbayan sa Davao, Kabisyo, my loves. Isda dunay dugo sa baboy aron presko tan-awon. Trending kini sa social media, no? Posibleng tangan og kontrata ang mga makaabang sa pampublikong palengke og ang upat ka mga tag-iya og pwesto human giingong nasakpan nga nangilad sa ilang konsumante sa gipamaligya nila mga isda sa General Santos City o dyan sa pamanday tuod ni, no? Dilusad og inspeksyon ang General Santos City Market Vendors Association sa mga isda nga gipamaligya nga giingong gibutangan og dugo sa baboy aron presko tan-awon. Delikado biya tuod kayo na, no? Kay kini mga dugo sa baboy mga hugaw biya pud sad ni sila. Nagreklamo mahitungod sa maong binuhatan din ang Administration's Office milihok gilayon nga gitawagan sa Market Supervisor ang atensyon sa Market Inspections Team nga gipanguluhan nimo din puyat og nihatag og kamanduan sa sa pag-imbestiga. Bantayan og dakpon ang mga malapason nga fish vendor stall holders. Isip resulta sa gipakusgan nga surveillance ug investigasyon nadakpan sa Market Enforcers Team ug Inspection Team ang upat kan stall holders sa akto nga naghidhid og dugo sa baboy sa ilang baligya nga isda. Gikumpiska dayon ang dugo sa baboy ug gisaradan dayon ang ilang mga stall og gisuspenso ang ilang operasyon samtang nagpaabot ang desisyon sa Market Committee sa pagbakwi sa ilang kontrata nga makaabang og pwesto sa palengke. Mga pwesto nga giingong nalambigit sa maong so mo na lang siya, no? Ano na to i-mention. So mo na siya ang katikaran karon nga nahitabo ginapamutangan nila og dugo sa baboy ang mismong isda aron presko tan-awon kululubaba. Ugaw biya kay niyang dugo sa baboy niya ipahay mo sa isda. No?
Yang lasa niya, mura nag-pork, maglibog na ka. Naman eh. Gusto ko lang naman kumain ng seafood, pero parang lasang baboy talaga eh. Anyway, plaster na tawag doyog sa pagpaminaw. Padayon ta kaniya ng ato ang drama special sa ato ang programa diri sa Hoy Gotodo Kalabo tuod mga kabisyo my love so sweet. Di na to kaligtaan ang magpahimsog sa kalawasan labi na no ang pagtumar sa ato ang angelic C vitamins. Para protektado og himsog ang imong panglawas gana kamukaon og dindot nga pagkatulog inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content uno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan, batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya. Tumar na taana aron sa datong kalawasan no alert and alive and awake kudusab karong mga orasa. Oh, labaw na katong mga wala pa nakapangapi diha lulubaba. Oo, tama. Dapat mga po sad mo. Kung ganyan mo, mata naman lang ganyan mo karon, diretso din mo pangapi. Pero dapat kung mangapi mo, pilihan yung kape nga healthy. Bisan diabetic, pwede kayo. Kaya papatamis niya, doon na stevia extract eh. Rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas yun nga dili, adlaw-adlaw, dili-dili. Oh. Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jason Marketing, available sa Fast Pharmacy, Altura Small, Genetics Pharmacy ug sa talang butika sa inyong lugar. Ano tamang lakad, plaster niya para sa suwat tampo sa atuang drama special. Diri sa programang Hoy Gotodo Kalabo. Dear Mangkulas og Lula Daphat. Tawagan na lang ko sa pangalang Nelia. Usa ka estudyante og nagpuyo sa Digo City. Kini akong suliran Mangkulas kay bahin kini sa akong gugma nga inatay. Inatay kay wa ko kasabot ganun naabot ko sa point nga anong siya man nga sa kadaghang lalaki sa kalibutan nga sa kadaghang batanon nahulog ko sa usa ka tiguang sala man nga mahigugman niya apan dili na ko malikayan. Mo niya kong suliran nga gusto na ko pangayuan og tambag kaninyo. O garon inyong masayran ang tibuok nga istorya. Dinhi nagsugod ang danan. Classmate! Ay, classmate! Asa ka mag-lunch? Mag-lunch? Dini lang, nagbalon man ko. Ikaw di ay, sabay na ta. Sige, sabay na lang sa bay. Sa inyong balay? Sa Mumbai ba? Sa Mumbai. Mulo man ko dito, classmate. Uy, Sige na kay. dini lang ko kay. Birthday man gud gapon sa akong lolo. Uy niya, Na pa may mga sobra napay sobra? mga lechon manok. Ay, sure, bakit di baboy, dili may dyan ko mga- mo dilian na. Usa man, tara Sige na, kuya. sige na, uban ko. Kana pa'y libre? Ito kay na pa may daghang mga pagkaon ba? Ay, salamat kayo. Sige na. Ay, tom What juice our na. friends are for, di ba? Friend. Oo, Siyempre- forevermore. Siyempre, kuan good ta, good friend good ta. Ano mga uban nila ko na apilo na ko na. Ako rin mag-imbita? Okay, dako nagkaon labi na si
si Jeffrey at Isa pa niya, Hasildo. uy. Kana si Jeffrey Hasildo di hasbadian Cebu. Kana siya, kana si Jeffrey. Dili ginako na Friends, di ba friend na nimo? Ano? lagi pero di ko gusto. Yan naman ako Dili. kaon. Di ko anak ko ikim. Ako inagkaon ay mo. Abasin po mo dala po na siya bring house, di ba? Man ano yun, Ha? lain gani siya oy kay. Eh, dili na niya usapon diretso na Diretso niya. na tulon. Diretso tulon. Mori taga-kaon niya kay magtindog siya no kay para dagan niyang makaon. Oh, ano man na si Jeffrey. Ah. Ako na kuyo ko na si Jeffrey. Sige, Uy. sige. So ako nila yung mauba nun. Sabi na ng kauban niya, kanang kauban niya sa iyang profile picture, oh. Special siguro na niya. Uy, ikaw ba? Ah, Oh, sige na, sige na. kuan ba? Oh. Kanang karon kuyog ta dito sa balay. Kaya naman Gamay ramang ka mo bisita. Wala, oy, ikaw ra, oy. Sige, maulo, mapugoy. Pero Ikaw, sige, sige na kay. o gani no. Lamig Uban dito, ko, oy. Lamig dito ang sudan. Sayang Sayang Napa po. may dessert dito? Naapot, Kasi dessert oy. ninyo. Ha? Kasi dessert. Kuan. Dessert. Oo. Kanang mga kuan. Mga desierto ba? Dessert. Nami, na. Unsa? Nami ni ana, oy, nami balanghoy diha. Oo, nami. Ano yung dessert? Pwede naman na, uy, daw sa ka na, nami, kanang ka. Ang pinakong rich kid ka. Nami, kuandya ka ng dahon sa samba. Ay! Mahala Kuya, ka, pwede mahala sa ka, usap-usap kit-kit akong ano, taman diha. O sige na. Di bitaw ko Tuesday. Sige na. Unsa man? Tara na. O, tara, ato na tayo dito sa bahay. Tara, attack na more. Niuban jud ko siya kong classmate. Ngadto sa ilang bay. Kaya lagi ako nag-iimbita niya. Niuban na pud ko kay kinsa monggoy dili mo dili ng nailitsyon. Unya dagan mga dessert. O garon na itong masumpay ang akong istorya. Dinhi. Mga una taron na, ako lang nato si Papa. Pinabda ng taga-BE classmate. Uy, Ay, kabala ka abit kaya. ako. Ya- Abit yato ako pang na- ya- lunch ni. Yato na ka ni Papa. Uy, Pag dinner naman di ay niya itong paniyapon. Siyempre, kay lunch man to ganina niya. Karon, dinner, Dinner na na po. po. Itawagan naman ako imong mama. Okay naman to imong mama, di ba? Gani no. O sige na ha, kay mupalit sa akong soft drinks, kay gisugo pa ko ni. Mo ba na ko? Uy, Dili lang ka, kay gipalit, sugo pa ko, paliton na akong soft drinks, kay ako tamukuan sa taka ng petag soft drinks, kay. sige, uy. Sige na, kumupalit kog soft drinks. Sige ka, mag-video kay ko din O eh. sige, kay ato pa na ako dito na sila soft drinks, baligya sila ni Lynn Wendell. Sige, dito palit Taga sa ha. taga Trinto man din sila, oy. Unya, basta na siya da, oy. Sige, mag-video kay lang ko din eh ha. Okay naman ka ha. Walay problema. Sige. Nasip, daddy niya, istorya lang siya da, ha? Uy, maulog, uy. Sige na, Bahala ka punta din na na. si daddy. Sige na, oy. Huwag din niya akong classmate. Uy, naulo na yung noong ko kay. Dala pa ni hapon naman din yung kaon nila din ni. Eh, gwapo sa ilang bahay, uy. Muntay, hunani po na mong balay. Ay, kahayay sa akong classmate. Ay, may gabi call. May gabi call. Maayong gabi. Gimbita ko sa kong kuani. Sa akong classmate sa imong anak nga. Dili maniud to. Akong anak ka kinamanghuran. Kabalo ka mo ginamong kinamanghuran akong anak. Lagi, kanang buotan mo gud na imong kuan anak, sir. Uy. Mao na lang yun may naghatag. Naghatag og kalipay sa kuwa. Kanang pataaday. Bitaw call. Kini si Kim nga akong classmate call. Kining maayo juga na siya nga pagka-amiga, sir. Ay, kining wa siya libog. Unya, mahingatagon. Mao ba? Oo. Bantog na nahurot akong kwartas bulsa. Siya detig koot. Oo ba? Ginatagan magud ko ana niya usahay call kay kining pag wala ko'y baon. Siya ni mohatag sa kuha. Kabuotan nga bata. Lagi, buotan jud kay na si Kim. Oo.
Swerte kaayo ka niya kulay kay buotan kay imong anak. Nindot nga pagka padako sa imuha. Nimo. Kabalo ka. By the way, sir, asa imong kuan, imong Mali. asawa? Ayaw paghisgot ni anak eh. Puot ang akong dughan ko makatuko ni anak. Ay, sorry. Sorry, Kul. What's the problem? Taka lang kang English. What happened? What happening? Kul. Sakit kay para sa kuwaday ang ginahan ni Kim. Nga naman dahil, Kul. Unsay nahitabo? Nawala na ba siya? Asa siya, Kul? Nasa'y lain. Ha? Nga lalaki. O kami Sige, na lang. biyaan mo ni Kim? Kami na lang nibilin. Malipayon ang akong anak nga si Kim. Balag ako nga di na kumalipayon. Grabe po ka, Kul. Uy, kining... Kaya pa man siguro yung mahigugma, Kul, kay... Wanay mahigugma na ako. Makikita pa ka, Kul. Wala Grabe na. tayo uban din na nga, tiguang na kaayo. Unya, paslon pa man. Diba? Ayaw ka wala sa paglaom. Ikaw, Day. Ako? Estudyante pa ko, Kul. Wanay kay uyab, Day. Naman ka panguyab, pero... Wala pa man nasa kong una-una, Kul, uy. Usa to ka tinuod nga. Basig mo undang bugas imong pag-eskwela tungod kay kulang mo sa pambayad sa eskwelahan nga gisulti sa kong anak kasi Kim. Pati ka istorya dahil ni Kim. Kining, tinuod na, Kul, nga kining basig sunod nga enrollment. Basig dili na ko makatiwa sa kong pagtuon kay kinilaging kulang mi sa budget. Murag kulang na sa among pagkaon. Gusto ka nga motiwa sa imong pag-eskwela. Nga nagong dili, Kul. Onay gusto ko ay nakulay. Mo pa eskwela nimo. We, ikaw gyud. Pa-eskwelahon ti ka. Ayun ako, Luy. Maulo ko ni Kim, maulo ko sa imuha. Dili na nimo responsibilidad nga pa-eskwelahon pa ko, Kul. Ako gani bago ra ko nakahuman sa kong kuan. Sa Sa kong kurso. Na-eskwela pa ka, Kul? O sa course nimo? Bachelor in Mindanao Times. Napaingon na nga. Tabaw to Surigao. Masa man ang driver? Tabaw to. Oo. Pero, ay kamalaka pa, pa-eskwelahon ti ka. Eh, ganahan ko nimo. Tabian ka nga, bata. Ayun ako, Luy. Ayun ako, Luy. Maulo ko ay ko. Sige na. Pasunod, pag iniglaag nimo dere, magbalik-balik ka dere ha. Laag-laag dere. Dere na lang kaon. Sure? Dere na lang Dili kaon. tiyo ko mo. Dili, ana. Dere na lang kaon, permi. Ha? Sige, Kul. Sige, Kul. Ako inon si Kim. Inon ako akong anak ha. Sige, Kul. Ako'y bahala. Salamat Ako'y bahala. kayo, Kul, ha? Libre ka dere ha. Kaon. Pwede kayo. Isang tanong, isang sagot, wala na ngang ikot-ikot. Gusto ko lang liwanagin. Ako ba'y mahamurin? Nakita ko sa kilos mo na Ganahan kayo ko sa papa ni Kim. Sa akong classmate. Ay lagi. #kabutan. Maulaw na lang gani ko kay usay. Dunulan ko niyag pangbalon daw nako. Usay mo imbita siya nako nga didto man mukaon. Panihapon, paniodto. Maski dili gani mo ingon. O maski dili gani mo ingon si Kim nga didto ko mukaon. Mo chat or mo text na yang amahan nga. Patuon ko silang bay. Ambot, oy. Ngano magkahang ganahan po ko sa iya nga kana makita o makaigstorya kaniya kay kinin laging buotan kaayo. Og ang sumpay. Dinhi. isang tanong, isang sagot lang ang
assignment nimo. Ay, Requirements umay ni na. sir ba? Umay na, oy. Ay, Kim. Nakapasa na ako mga 582. 582? 582, 258, Rumble, Pagduki. Umay na ko, uy. Ganiya pa. Ay, Kim. ka? Ay, Kim, dito ko manihapon sa inyo, ha? Ha? Dito ko manihapon sa inyo kay ningon ni mong papa ni chat siya or text nga dito daw ko manihapon kay nagluto daw siya kining paborito nato. Ang katong... Gusto na si Papa, uy. Magbutbut pa na si Papa, uy. Ha? Wala man ko kayo balo ni Ana. Wala ka ging na niya? Wala ko gingnan niya. Ikaw, gichat ka niya. Ako lang ko niya Chat gichat. ko niya. Tanawad ako, be, kung nag-chat Oh. pa si Papa. Ako na lang, ha? Butbut, yun is Papa. Ako asa nang papatunan scroll, niya. ha? Wala O, man ko dara, niya dara, yung o. Ana. Oh, Tawagan na si papa ni Kim. Asa ganito, ha? O, sige, oh. man, be, Oh, ingon siya nga. Nelia, dinhi ka manihapon. Unya. Oh, di ba? Oh. Ah. Ako nagbut-but, ha? Yung si Papa, yun pala. Yung kini si Papa Kay- ba? Kay gilutuan ta ka sa imong paborito. Oh. Dahil, Ano sa man? ikaw na lang ato nito, besh, uy. Napagoy. Inyuhan ang balay, unid. Dili ka mo uban ako. Ano sa mga ka? Nakabalo na ko si Papa Manggon nga na ako ikuan ako requirements nga ibuhaton. Di ko mo ato sa inyo, besh. Uy, nga Ato kinudi. nila ayaw kadlong besh buta na si Papa. Kamera, doa dito. Ikaw lang ato dito kabalo ba na ako Uy. sa kasunprint Abi pa na ko sa iyo, ipasa na una-una. ko ang assignment na ko ang project na ko uri babagsak ko. Ni okay ra sa imo, ha? Di ka Si Papa, malain. natawagan na lang ko si Papa, i-chat lang ko niya. Di ka malain nga kining kuan. Wala malayan na tayo friend man ta. Adlok man ko. Eh, dito na gud man ni hapon Ikaw ko. lang, maapas lang ko friend, basta maapas lang ko ha. Sige na, Sige. Eh, saan man ako? Uy, ano ba na ako? Yati naman yun. Ay, was na siguro ni i-text niya, dili ko madayon. Pero, nahago ba yato siya gluto sa akong paborito? Sige na lang. Ayo! Oy, ikaw man dugod ay na. Alam Ay, mayang gabi ikol. gabi adlaw pa, oy. Mapay gabi eh. Hapon naman. Ay, mayang hapon. Hini, Lingkod. wala ba yan ni Uban si Kim sa ako ay kay napada siya asikasuhon sa iyang kuan sa among project na late man gud siya gimo. Unya mo apas lang daw siya guli. Ay, kining bata agad ba? Dili gani unta ko mo dayon og kining kuan anihid diri call pero amo kuy kuan ba? Wa koy load nga ika-reply basig mulain unya kanya. Nahago ba ya kag pagluto sa akong paborito ingon ka di ba? Wala yugo kay baloan ni bataan ni ba? Pero naulaw ba ako call oy nga Ay, ayaw ka ulaw. Tara duha diri basig Ay, nay makita sa tuwa unsay una-unaon. Ayaw kay perminti man ka diri. Ayaw siguro na una. O, Sige, sige na. Kol, mga on na ta kay para makauli na ko, Kol. Okay, mga una ta. Sige. Sige ha. Ako na magsukat. Kuhaon ako itong kaldero. Ha? Asing mo tabang lang ko kuwag plato, Kol. Ha? Ayun na. Paglingkod na lang niya. Sige na. Ha? Sige na kay mga una ta. Sige. Ay, kalamigit. Lamiyan na yung muluto ni mo, Kol. Uy, grabe yan. Nabusog Mura na ka. ganahan mo butong balik-balik ani mo kaon din ni Kol. Uy. Pwede na gani ka diri na kamupuyo. Tapa di ako, uy. Ikaw ba? Kining, lamig kayo mong pagluto, Kol, ay. Kining ganahan ka ayo ko. Murag ako. Ha? Ano mo, Koloy? Sumuka ni mo, Koloy. Sige na. Kumana na mo kaon, Kol. Nakapanghugas sa pugkog plato. Unya, Kanong hapit nahugas naman man ka gabi dili na eh. kinahanglan. Mauli na siguro ko, Kol. Uy, kabasig pangita na ko sa akong mama. Basig mauli na po to si Kim karon. Dili na lang ako siya paabuton. Mao pa. Pero, Di, nadyog ka pa pugong. dili na. Kol, uy, kay gabi na po lagi kaayo. Kanang, salamat bitaw, Kol, uy. Kining, sa imong ginahatag po nga balon. Maski wala ko ang gapangayo sa imo ha. Tagan ko nimo. Maulo na kaayo, Kol, ay. Pero, basig Ayaw, mo sana yung ayaw, naon ni Kim, Kol, ba? Ayaw kaulaw. Ha?
dawata kini. Para sa asa na, Kol? Hala, ayun na, Kol. Uy, grabe. Sobra Dawata na yun. kini 3,000. Dawata ka na. Para sa asa ni Kol? Allowance nimo. Ayaw lang saban ni Kim Allowance? Kim. Dako ko na. Allowance. Unya, Anong gihatagan ko ni mo, ani? sunod si Mana, bayaran na nako ang imong tuition fee. So padayon na ka nga mag-eskwela ka. Kol, So, nganong utan mang kaayo ka sa ko, Kol. Nganong ingon ani man ka special ang imong trato nako. Siguro, anak, noon, kami ra mag-edad sa mo anak. Feel ko ni mo nga anak ko ni mo, di ba, Kol? sa kiti pangalan nimo, Nelia. Nelia, Oo. gunitan akong ang imong mga kamot. Igunitan ni mo kong kamot. Para sa asa man, Nicole? Sunod ha, midyasin eh, grabe na ki. Kubal kita Grabe ka, Col. Correct. Kining, Nelia, grabe mo na kung kuan, Col. Uy, kining, kabalo na ka. Ako atay ng trabaho sa bay. Anya, manghagbas ko dito. Manglimpisa ko dito sa mong gulayan. Nelia, makapadayon kasi mong pag-eskwela. Salamat Hantod kaayo. sa imong paghuman. Unya, unsa may... Dawata lang ang akong gugma diha kanimo, Nelia. Ha? Ayaw sama sa akong anak. Gugma? Kita rin nakahibaw ni ini. Gunitan ako imong mga kamot. Gusto ko nimo? Gusto ti ka, Nelia. Sure? Nelia, tiguang na ko pero paspas pa ni sa helicopter, Nelia. Nelia, okay ba ang ako ang Pero, plano? Kaksundi ka, Nelia. Kaksundi ka. iguot. Igakos ko ni mga Ana, plok, plok, plok. pinakaguot. Ana. Naipit ko, Paul. Okay, Nelia, sakit kaayo. naba ko'y pag-asa diha ka ni mo, Nelia. Pero, kung pasok ko si Kim. Nelia, Namasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa akin at baka magtunaw ang puso kong Hangtod nga nanguyab siya ko ang papa ni Kim. Sa kadugay-dugay niyan, sige, pangulit siya ko ah. Ako na po siyang gisugot. Katungod, crush po na ako siya. gagalaw ang mundo ko'y Dili man siya mailhan nga tiguang na kayo kay bata pa man kayo porma. puso. Mura gud sa si Ian venerasyon. Ang hiling ko Pero ang among relasyon kaya murang gitago sa kadaghanan. Labaw na siyang anak nga si Kim. Di ko gusto nga kining ay makabalo. Kay basig uroy unsay masulti nila. mahal kita Og din nang di mo alam. Huwag ka sanang magagalit. Tinamaan yata talaga ang aking puso, na dati akala ko'y mani. Hindi pa rin makalapit, pinuunahan ng kaba sa aking
Beshi, best friend. Ay, Kim! Anya, napasa na nimo. Napasa na ako. Oh. Ang kuan ba? Mm. Birthday na ko, ha? Ay, Nabi, Tama na yun, no? maglitsyon na ba yami? Ay. Maglitsyon may baboy. Maglitsyon may baka. Pahandaan din, ha? Maglitsyon bagin may kanding. Naganda kayo magbisita. Mura mag-isa ka balihan. Kabaw. Magbut ka. Dato man may be. Tama, rich kid man na no? Ando mo litsyon may kabaw. Litsyon may kanding. Litsyon Unya, may baka. Imbitahan na rin mo tanan na itong mga classmate kay daghan mo kay kaganda. Si Nicalyn Wendell. Di ko na kada ko nagkaon. Ay, dako pa din na siya mo. Maura rin silang Jeffrey. Hasildo ka na. Di ko na mangimbita Ay. nila. Kato si Juan, si Tony. Si Tony, di man to mahilisan. Sige na to kaon. Sige na to hungit. Bisa pa ko sa kadlaw. Sige lingkod sa lamisa. Di ko na mahilisan. Ay, sige, uy. Pero, sige mo, adto ko, ha? Ato ha. Basta ato din sa kong birthday ha. Sige, bes. Ay, kadali lang, bes. Naday ko pangutana ba? Kining... Okay ra nga, ipangutana ko na ko ni. Ang sa mga ipangutanan mo sa kuwa, besh. Kanang, ang imo dag mama no, kay nangita daglain no? Nagminyo daglain ni mong mama? Ano nangutana ko taon ka, anak, oy? Dili, kanang imong mama kay namiga man daw niya. Nangitaglain. Niuban sa laki. Ingon ang paparapod ha, ako nagbuhat-buhat og istorya. Si Papa nagingon? Oo. Nari lalaki. Uy, si Mama, uy. Ha? Si Mama. Oo. Si Mama nasa abroad. Dito na sila nagpuyo sa iyong bana. Walay ba na ako, Mama? Pero hindi maganda sila mag-chat ni Papa. Sige, bigyan sila video call. Gusto ka tawagan ako Mama, dire? Ay, no. Dili na. Si Papa o si Mama, wala ba sila problema? Parang may lang relasyon. Muli na si Mama karo si Banahuna. Kay birthday na ako. Onya, imbitahon ti ka naman ako Mama anak. Onya, syempre, happy family. Di ba? Kung sa di ka di ay, uy. Happy family. Happy na sa inyo, Ato sa ha? kong birthday, ha? Ay, syempre. Kung sa di ka di ay, anong Try lang ako, bes, ha? natulala lagi ka. Wala. Ato sa Wala, kong uy. birthday, ha? Sige. Tanaw nila ko, bes. Napaibig mo ako, nabulag ang puso at isip ko, binigay ko ang lahat dahil sa'yo, sa akalang pag-ibig mo'y totoo. Siya nahibalan ako. Nga kamatuoran. Nga gibakakanaday ko sa manikim. Dili na ko madawat mangkulasog lula na pagkay. Napamahal na po sa kuha. Si Ernesto. Sakit kayo. Gasalig ko sa iya ha. Abi na ko magkadayo na may maski tiguang pa siya nako. Abi na ko gipaglaban ko niya sa tanan. Apan waday pag-asa kay wa man day sila gabulag sa iyang asawa. Wa na lang po ko nisulti kay Kim nga nahinay-tabo sa mua. Kayong pag-ibig ko'y alipin mo. Palihog tambagi ko ninyo. Kung ako pa ba nang ipadayo ng among relasyon? Kaya kung ako pangutanon ninyo, love kaya na ko ang papa ni Kim. Sobra-sobra. Dili lang kay daghan kay siyag natabang nako. Tungod kay nahigugma ko niya. Pagayo. Kay handod ba ya karon? Siya gyapon gahatag sa kuwag baon. Og siya gyapon ang kapeskwela nako. Dinhi na lang taman. Nelia.
Inyo nga dungog ang kaagi sa tuang letter sender karong sa iyong kabuntagon. Taon sa may mahatag niyong komento ug reaksyon kabahin sa iyahang kaagi nga gitake advantage naman noon sa amahan sa iyahang best friend. No? Pagian lang og mga hatag-hatag, 'di ba? Caring. Oh, ikaw bata tuod, ma-in love jud ka sa ingana, no? Unya karaang damang siguro po niyang amahan. May kayo mga darit, mga bulatik. O na. Ala, sige, pwede mong pabati ka na to ha sa tuwang contact number 0917-509-5493. Pwede po mo mag-message diri sa tuwang Facebook live. Comment lang mo sa tuwang Facebook live karon diri sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, Kalabo Herbal Product Jester Marketing nga Facebook page. Like and share and follow sa tuwang Facebook live po do sa mga kabisyo. Hala, sige. Ugtod, kato mga uban ka nato diha karon nga nagpaugnat sa ilahang mga kaunuran ug kabukugan ug luta-lutahan. Basin niyag pamaulan mo ba ug basin niyag kaning aduna mo'y bation nga mga panakit sa kalawasan. Importante sa mahalaga nga namoy pang depensa. Tuod alas 5:51 na sa iyong kabuntagon kini nga oras. Gihatod ka nato sa Jester Marketing ang tiga maog tiga pudapod sa Kalabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulot yan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit. Pinakan sa mananap, pagkagit-kagit, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon. Mupatay sa kutog, lusa mo pakgang sa lamok nga dili makapaak ug moayo sa mga samad tungod sa diabetes. Alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion o dagaton. Gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang imong paminaw ug haplase. Sa pinakamaayo nga Kalabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo isabon pudsab ang Kalabo Plus Herbal Soap, kagit-kagid og pilas, huwag tang sa medicinal soap ng Kalabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Seranobes sa 0930-973-6009. Mabalik ta, lulubaba sa paghatag og reaksyon, komento, kabahin sa iyahang kaagi. Niyato ang letter sender. Siguro para sa kuha sa inganyang kaimtangan, no? Mahimo siguro nga tuod diligid ta magpadala-dala sa mga inganyang klase nga inganyang klase bitaw nga mga kuan, mga kinaiyang mga binuhatan. Labaw niya kung ganing adunay tumog tinguha, ha? Kining mga dalit pag inyong mga amahan kay nyako. Yoy pod. Oy, shout out jay sa mga kauban nato sa kuan nyo, sa real estate, ha, sa Ison Realty. Oh, team building mo karon, ha? Mapas daw ni sa may kiling. Gusto mo yung mga kauban nato diha karon nga naa nagbiyahe na. Padulong sa Samal si Kyle, si Roldan, si Denise, si Rosie, si Jana, si Jose Anthony, Paul Anthony, kisa po ni si Sir Ryan, Pudusab, si Ma'am Christine. Thank you so much. Amping mo, kabulok ko sa inyo, sa iyo kayo mo nagikan. Kanya tapos karon pagkita niyo, taas kayong biyahe no, taas kayong linya no. O ding nagsayo kay mo. Mukuan di ay mo linya pa. Abi ko bag linya pa sa barge, linya man din is lutuhan siguro. Anyway, lulubaba lang sige sa reaksyon nato ani kay alas 5:54 na. Oo, tama. Ang atong mahimuan ng style lamang good taon sad, mahimo nga dili kita magpadala ng mga inganya nyo. Labaw niya kung may balan niyo mo. Minyo niya mo din niya, tawa niya. Nang nawat taon niya siya kay siguro kay sa kamingaw. Oh, nahigwaos ba? Kay uga niya kayo. Ha? Ako rin niya lungkot. Gumawa niya ang importante. Pabila niya mo yung mong kagalingon, ay padala ng mga hatag-hatag niya. Ha? Bata pa man tuod ka, dagan pa kag mga pwede ni mong mga himon, o dagan pa kag pwede makabot. Mapili ka real estate yay. Ha? Tulog din sa kuha nyo, sa Ison Realty. Ha? Magtugi ka, kay lami ang kwarta pag imuhang gihaguan, dili kay gikan sa uban. No? Oh, shoutout po daw si Eileen. Ha? Dagan salamat, maayong amping mo sa inyong biyahe ninyo. Ha? Oh, sinyag dagaton mo.
magdala mo kini nga to ang angelic relaxing roll. Para niyo sa mga mobiyahe, ma-stress ang inyong feeling, mag-relax mo, kauban sa angelic relaxing roll. Manusot ang ninyo tog soothing effect sa peppermint o lemon scent sa angelic relaxing roll. Sige, katulad siguro sa muna. Kay muraga time siya. Medyo luya niya gitaon kayo, kay mura kailangan na dun nato magpaugnat itong kusog di may kiling. Medyo ka diha lulubawa. So, itong masulti lang po sa iyahang kaimtang, no? Bisan pa man na in love na siya, lilipas rin yan. Mga ganyang bagay. Magbata, magutod kayo niya, tapos may in love og mga hangtong na mga kabisyo my loves. Mo bate dyan na o murag, it's true! At least, bata pa, nakatisting na kag it hurts. Para sa sunod ni mong pakigilasyon, kuhaan na ka kining nana kay mga censorship, no? Imuhanang sutihon og taman, di lang masaingon sa ingon nga kining pakitaan ka gilas diha, pakitaan ka og mga the moves nga librehon mo ni mona. Diba niya, tapos wala kay nimo nasuta taman di ay tuod. Wala pa sa nagbulag siyang asawa. Mo lang ka to. Anyway, thank you so much. Alas 5:57 na. Daghang salamat especially sa mga nakatay up sa tuang pagsibya kanato karong mga orasa labaw na. Diya sa Line FM Barubo 106.9 and also sa mga taga Bohol. Madyong pagpaminaw kaninyo diha Kiss 102.3 FM. Daghang salamat, madyong pagpalanog-lanog ginjar and patay ninjo, Amping-amping ta sa to mga lakaw karon, labaw daw sa diha dapita sa General Santos City. Kumusta may morning kanaton tanan? Nang inyuhan ba, nang inyuhan ko baligyang isda ha inyong butangi og kuan taon oy. Dugo sa baboy. Gusto tag seafood, pork na nato malasahan. Anyway, daghang salamat sa inyong paglanog-lanog sa gihapon. Sa sunod nga gayon, Lunes na pud usab kita magduig sa pagpaminaw diri sa tong programa ang Hoy Ko Todo. Kalawog ito kanato sa Jesser Marketing ang tigamag tigapod-apod sa atong produkto diri sa Kalabo Plus Herbal Food Supplement. Amping-amping ta always mga kabisyo my love, so sweet kini na lamang ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po dyan inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Baba Jesser Marketing. Jesser Marketing. Mga pakatawa sa Jesser Marketing. Astela ning bataan bulingid na pod kay ka ha? Alay siya gudre. Kap, unsa man na kap? Na ako'y ipangutanan ni mo. Marika, kay mag-study ta. Unsa man ning nitrate. Nitrate? Kuan man na kap, sa motel man na. Unsa? Onya, ganun nagkaingon man ka na. Basahan man na ako na sa motel. Nga, nitrates are higher than the rates. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing.